Mayong gabi mga kapaglaom. Atong gitimbaya ang tanan nato nga mga kapaglaom nagapakig-uban kanato nining gabi una gikan sa Luzon, sa Visayas ug Mindanao ug bisan asa man kamong dapita karon sa kalibutan. Welcome sa na pod ka episode nining ato nga pinasahi nga tulumanon pulong sa kinabuhi. Usa kini ka oras nga Bible study online sa pulong sa Dios nga mo'y maghatag kanato og bililhong kaalam, giya sa kamaturan ug dalan sa kaluwasan ug buhi nga paglaom. Gani mga kapaglaom higala palihog i-share kini sa inyong mga kahigalaan usab ug sa inyo sa mga kaparintihan o pwede kadta makahimo sa pag-comment aron daghan pagayon ang makahimo sa gihapon sa pagkuyog kanato karon sa ato ang pagtuon. Ang topiko nga atong pagasusihon ang Dios nga nagapakita sa umulabot nga kasaysayan ug ikaduha kining bahin sa atong pagtuon mga kapaglaom niini nga topiko ha. Atong gidayeg ang Ginoo sa gihapon ining kahigayunan nga sa ania karon sa gihapon nagapakig-uban ato nga partner dinhi sa atong pagtuon Pastor Edgar Bohos nga ato nga pinalangga nga church pastor sa Capital Center SDA Church. Pastor, mayong gabi kanimo diha ug welcome na usab sa atong programa. Mayong gabi Pastor Kem, dalaygon ang Dios nining ka higayunan nga iyang gihatag kanato nga makahimo nasabta sa pagtuon sa mga pulong ug kini nga pagtuon na exciting kini Pastor Kem tungod kay may tungod kini sa propesiya. Yes. So dalaygon ang Ginoo ini sab nga panahon apan sa dili sab ta moadto pa sa unahan sa ato ang dugokad sa atong pagtuon ato sab nga panimbayaon Pastor ang ato mga kaigsuonan sa nagkalalaing dapit niining kalibutan kay maabot man gyud puta sa lain nga nasod tungod niining kahimanan sa internet. Ato nga gipaabot ang mga pagpasalamat kaninyo mga kapaglaom sa inyong pagsuporta pinansyal, ingon man sa pagsuporta ninyo sa inyong mga pagpagampo nga kining ato nga programa mapadayon og sa inyo usab nga pag-share niining ato ang mga link sa programa sa panahon nga kini ato nang ipadayag diha sa Facebook o sa YouTube o bisan pa sa ato ang Hope Channel Central Philippines. Sa imo diha Pastor do nakabago sa panimbayaon? Atong panimbaya atong mga kaigsuonan sa nagkalaing lugar, particularly diha sa West Visayan Conference nga nagpaeri usab sa atong programa Pulong sa Kinabuhi, Pastor Mylor diha Puntevilla. Of course, sa Masbati, Pastor Susano. Sa kauluhan, ako mga ginikanan dito sa Manila, sa may Binangunan Rizal. Mayong gabi, magandang gabi po dyan sa ating mga kapatiran. O sa dinhi sa Capital Center, sa dinhi sa Metro Cebu, headed by our beloved President, dinhi sa CVC, Pastor Charles Nogra. Mayong gabi, Pastor. Daghang salamat. Mayong gabi kaninyong tanan diha mga kapaglaom. Ang ato ang hisgutan nga topiko sa kayod ka nindot nga topiko mga higala igsoon apan sa dili pa kita mo adto sa pagtuon ini ato no sab kini nga pagasugdan pinagi o pagampo pinagi ni Pastor Bohos. Pastor, among dalaygon gamhanan nga Dios nining takna among kasing-kasing nalipay sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo sa makausapa nga makahimo sab kami amahan sa pagtuon sa imong mga balaan nga pulong. Bililhon nga mga mensahe tungod kay kini naghisgot og propesiya ng mga kaagi sa unang panahon ug sa umalabot. Panalangin ang among pagtuon karon kauban ni Pastor Kem ug sa tanan nga mga kaigsunan namo nga moapil niining balaan nga buluhaton. Pinagi usab sa pakigbahin niini sa pag-share niini nga programa and we do believe nga ang imong mga pulong wala gayoy makawang tungod kay kini adunay kapuslanan sa among kinabuhi. Among handom nga sa katapusang panahon inigpadayag ni Hesus, kaming tanan amahan, imong kaluy-an ug imong hatagan sa imong grasya ug kami magapauli na diha sa imong gingarian sa wala nay katapusan. Amo kining gisalig ug laoman nga madawat tungod lamang sa ngalan ni Hesus. Amen. Daghang salamat Pastor sa pagampo. Mga kapaglaom mga ato ang topiko sa nangagi nga nato nga pagtuon sa ato nangagi kasulti sa unahan nga ikaduha kini nga hugna sa ato ang pagtuki niini nga topiko tungod kay gilangkuban man kini og duha ka mga kapitulo sa libro sa mga tagda ilabi na partikularmente mga kapaglaom sa libro sa Daniel.
ug tungod sa mga detalye niini nga dili pwede nato nga lakbitan tungod kay usa ka bahin sa detalye niini nga ato ang lakbitan dili man mohimong kompleto sa mga punto nga buot gipasabot kanato sa Ginoo gikan sa iyahang mga pulong. Yes. O sa ato ang pagtuon nangagi mga kapaglaom kung atong basahon ang Daniel kapitulo 2:45 agi og nganong ato magining tun-an ato magining tukion karon nga bahin sa pagtuon diri sa atong programa sa pulong sa kinabuhi kining mga tagna kay sumala pa niya sa English pa nga pagkapulong mga higaligsoon sa Daniel 2:45 ingon siya, "For as much as thou sawest that the stone was cut out of the mountain without hands, and it break in pieces in iron," manigisgutan ni Daniel ngadto kang Nebuchadnezzar, "and in brass, in clay, and silver, and in gold, the great God has made known to the king what shall come to pass hereafter, and the dream is certain, and the interpretation thereof is sure." Usa ka tamdanan nato mga higala mga kapaglaom nga kining gitun-an nato nga pagpadayag sa Ginoo sa kasaysayan nga umalabot ngadto sa panahon ni Daniel, sumala pa nga maong damgo siguro gayud og tinuod ang iyahang kahulugan og interpretasyon niini. Gani pastor ato ang natun-an sa nangagi Yes. nga ang maong imahe o dako nga imahe diha sa damgo ni Hari Nebuchadnezzar gihatagan ra sab gihapon sa maong libro sa Daniel 2 sa unsay mga kahulugan niini. Yes. Gani ang ulo girepresentaran sa panahon sa Babylonia nga mao ang hari una kanang hari kaniadto nga may hari siya ang iyang paghari dili lang ngadto sa Babylonia Yes. kundi ang iyang paghari tibuok kalibutan kaniadtong panahon ng mga kapaglaom ang naghari kung ikaw ang hari tibuok kalibutan. So niadtong panahon na sumala sa damgo gikan sa ulo nga bulawan atong gibasa ganina sa 45 sa Daniel kapitulo 2 ang ulo nga bulawan unya ang dughan apil ang duha ka bukton ini nga mao kini ang silver ug unya adiri sa iyang tiyan o paang dapit mao ang bronze unya sa paa mga higala igsoon ngadto sa ubos nga bahin puthaw og ang iyang tiil og apil ang napulo ka mga tudlo ini nagi-representaran sa puthaw og yuta ang kolonon. So ato naman kini nga natagaan og pagtagad sa nangagi mga kapaglaom ang ato karon unsa man nga mga ginharian ang nanunod gikan sa panahon ni Daniel ug asa sa kasaysayan unsang tuiga aron sa hibalo mga higala igsuon kung ang mga gisulti diri sa Biblia sa Daniel 2 nahitabo na ba og asa nato maila sa kasaysayan og asang dapitas kalibutan nga nahimong kabahin kini nagpamatuod nga kini karon ang ato ang gitun-an na hitabo na gyud. Ug unsa pod nga mga butang nga wala pa nahitabo sumala sa gisulti sa Ginoo ngadto kang Daniel kay siguro man gyud nga daghang mga butang nga gisulti sa Ginoo nganhi sa Daniel 2 ngadto kang Daniel nga nangahitabo na. Pero asa pong bahina ang wala pa nga hitabo ug unsa may kalabtanan nato niining ato ang pagatun-an karon ingon nga presente nga panahon gikan sa kang Daniel kay human naman ang panahon nila ni Daniel. Now, adto ta mga higala igsoon sa review ang dughan pastor Yes. girepresentaran sa ginharian sa Media o Persia. Yeah. Nga maong unang hari niini nagiharian kini nila ni Darius o ni Cyrus nga mao katong si Darius mao katong panahon usab nga si Daniel gitambong ngadto sa langob sa leon agi og paglakbit niini og nga napildi ang Babylonia so sa kapanahon diha nga sila na
maya sa ilang kalipay sa pagkamadinaugon sa tanadaghang gubat o nianang panahon niadto panahon ni Belshazzar na sa ikalima nga kapitulo sa Daniel nga sa diin na samtang sila nagpista nianang kagabion ang panon usab ni Cyrus miatake kanila o nga pinaagi dito sa pag-agi usab sa mong agianan sa tubig sa Euphrates o nga ila kini nga gipatipas og dito sila nangagi o nga mo hinungdan sa kapildihan sa ginharian sa Babylonia o nianang gabiona gipildi sila o gipamatay sila sa mga sundalo ni Cyrus nga mao'y katumanan usab nga bisan pa buot sa hari nga gusto niya nga hangtod ngadto sa hangtod maglungtad iyang pagkahari nga ang Babylonia mohari sa tibuok kalibutan ngadto sa hangtod o dili gayod masanta ang katumanan sa tagna sa Ginoo nga ang Ginoo siya ang dunay kagahom sa pagbutang o pagkuha og mga hari, no? So ato kana nga natun-an usab, no, nga sa ika numero 10 diha sa atong tamdanan, pastor, no, sa ika numero 10 unsa man ang mga kalugan sa ginharian atong natun-an nga niadto nga wa pa kini ang panahon ni Ginoong Hesus nahitabo, no, ang dughan ug ang kamot nga salapi nagkahulugan sa Media o Persia nga milumpak sa Babylonia ni atong tuig 539. So man niadto ang mga specific nga mga panahon nga nahitabo gyud kini sa kasaysayan mga kapaglaom. Niadtong 539 BC sa wala pa ang panahon ni Ginoong Hesus. Og nga kabahin niini sa diin tama naglungtad ang iyaha nga paghari kining gahuma nagpabilin sulod sa 208 ka mga tuig, no? Og unya ang maong mga paggahom gipukan usab sa niadtong 331 BC ni panahon ni Alexander the Great kay ang sunod sa Persianhon o Medianhon nga paghari inibanos man ang paggahom ni Alexander the Great nga sa diha iya usab kining gilupig nga maong mga ginharian nga siya ang pinakaunang hari sa Gresya. Yes. No? Nga niadto sang panahon na ang kasagaran nila nga mga kahimanan sa panggubat hinimo usab og bronze. Doon na gid siya relevance, pastor, mga kapaglaom kay ang bahin dire sa tiyan nga dapit, no, sa dako nga imahe sa dabgon ni Hari Nabucodonosor, bronze man to. O nga nasuta sa kasaysayan nga niadtong panahon ni Alexander the Great, kasagaran sa ilang mga kahimanan nahimo og mga bronze or bronze. So mao kana ang kasaysayan nga may banos si Alexander the Great pinakaunang hari sa Gresya og iyang gilupig ang Medianhon og ang Persianhon nga ginharian. Na diha sa ato ang tamdanan, pastor, no, makita usab nato nga ang Gresya misunod sa Medo Persia og kining gingharian milungtad sulod sa 163 ka mga tuig sa kasaysayan nga siya sab ang mihari sa tibuok kalibutan. Kani si Alexander the Great, sikat ni ngangan, pastor, no? Yes. Sikat ni ngangan. Mas sikat pa si Alexander the Great bisan pa sa dili magtutuon og Biblia ikumpara sa ngalan ni Nebuchadnezzar. No, bisan pa si Daniel gani. Sikat ni ngalan ni Alexander the Great. Og sulod sa 163 ka mga tuig gikan ni sa iyang pagdaog sa 331 BC nga iyang gilupig ang Medianhon o Persianhon, naghari siya hangtod sa 168 BC sa wala pa ang panahon ni Ginoong Hesus. Og diha kanimo, pastor, diha sa ika-12 nato nga tamdanan sa Daniel 2:40 ang ikaupat nga ginharian. Yes. No? Kining ginharian na unsa gani ni pastor ikaupat nga ginharian? Yes, atong basahon mga kapaglaom ang saysay ni Daniel, kay ang tanan nga gisgot nato dinhi naamang gyud na patik sa Biblia. O kini gipamatud-an po diha sa kasaysayan. Now, before we will proceed to Daniel 2 verse 40, Pastor Kem, gusto nako nga ipasantok ba sa atong mga kaigsunog sa ato dinhi karon nga ang tagna although gipakita kini kang
Haring Nabukadnezar, buhi pa siya nga kining tanan nga imong nakita sumala sa pagsaysay ni Daniel kay kadtong nga damgo gikan man sa Ginoo ug ang kahulugan niini tinuod gayod, certain ug sure gayod sumala sa gibasa ni Pasukim kaganiya. Ug gani samtang naminaw si Haring Nabukadnezar sa saysay ni David, natingala gyud siya. Daniel. Ni Daniel, yes. Natingala gyud siya nganong tukma gyud ba? Nakuha gyud niya kung itong iyang gusto nga damgo nga saysay unta sa mga wise men sa iyaha dito nga gingarian. Ug unya gani imong makita nga human nga nakasaysay si Daniel, gitagaan siya dako kaayong pabor sa hari, Pasukem, di ba? Gihimo siyang leader na siya. Nahimo na siyang gitagaan gani siya purple nga sinina or kanang robe nga abiganti sa iyaha nga pahalipay sa hari. Gusto siya nga pagkahibalo niya nga ingon si Daniel diha sa Daniel 2:31 nga ikaw na mahal nga hari, kanang ulo nga bulawan, ikaw na mahal nga hari. Kay ikaw gipili sa Ginoo, gitukod sa Ginoo ang imong gingarian ug kana nakapapukaw sa yapon nga kasing-kasing nga pagkanindot di ay nga siya di ay ang ulo. Apan sa diha nga nagsaysay na si Daniel ngadto sa musunod nga gingarian nga gisaysay gani ni Pasukim ang Medo Persia hangtod sa Grisya nga si Alexander the Great nga inferior kaniya. Wala pa ni Pasukim Wala pa nahitabo. Dito siya nga murag na kung sa to pa ni sa pagkatawhanon ba nga murag natandog po niyang ego na garbo mao niya. ba naaba di ay musunod nako. So gusto niya nga dili unta mahitabo sa iyaha o sa iyaha nga gingarian. That's why nga nagtukod siya tibuok na gyud bulawan. Sa iyang damgo lailahi ang mga bato, di ba? Bulawan, brass, silver, unya bronze, and then puthaw. Hanto dito sa tiil, doon na iron and mixed with clay. Gusto niya nga, wadon ba? Kiniuntang mga kahulugan ni ini sumala sa gisaysay ni Daniel. That's why iyahang gibag-o ang iyahang image nga damgo, nagpahimo siya estatwa or image nga puros gid bulawan o gani Pasukim gihimo pa ni niya nga kanang gitawag nga gipasimbahan, di ba? Nga ingon siya nga within 30 days dito sa Babylonia nga inig kadungog din yon ining kampana ang tanan muhapa sa pagsimba ni ining bulawan nga iyahang nga bulawan, iyahang nga image mga kapaglaom. Mga igsoon na aday punto din nga atong makuha nga una Pasukim. Kung nakabase gyud ay siya sa hulag o kanang gitawag tagna nga atong gipakita sa Ginoo nga damgo o sa padina panan-awon ba, ang tinud-anay gyud Pasukim wala gyud tay mahimo sa pagbabag diini. Sama sa gihimo ni King Nabukadnezar. Iya untang pugnan ba? Pero wala siya'y nahimo. Although dili pa siyang panahon nahitabo Pasukim. Kay nahitabo ang paglumpag, pagkapilde siyang gingarian, dili naman sa iyang panahon. Dito naman sa iyang apo. Na si Belshazzar, gisgutan kaniha ni Pasukim. Dito na siyang apo. Nga natuman ang tagna. So padayon ta, Pasukim, nining atong pagtuon. Katong imong giingon nga, kinsa ang ikaapat nga gingarian sa gisaysay ni Daniel base sa panan-awon o kung sa kanang kahulugan nga gihatag sa Ginoo. Daniel 2:40 ingon din og ang ikaapat nga gingarian mulig-on sama sa puthaw. Sanglit ang puthaw magadugmok og makadaog sa tanang mga butang og sama sa puthaw nga magapigsat niining tanan. Kini nga gingarian magabungkag og magadugmok. So kini gisulti diha ni Daniel nga ang ikaapat nga ngarian lig-on usab kini kay puthaw man kini ug unya magadugmok ug makadaog sa tanang butang. Og sa kasaysayan atong makita kini Pasukim nga niini nga katumanan sa tagna walay lain na nga miguba
umidugmok sa kasaysayan sa kalibutan sunod sa Grisya nga gingarian nga ginumulaan ni Alexander the Great kay mubo raman Pastor Kim ang iyahang pagdumala nini kay namatay man ni siya. Ya, si Alexander the Great. So ang iyang upat ka mga general mao mi take over ug unya napildi kini sila mga kapaglaom sumala diha sa kasaysayan ug ang gingharian sa Roma maunay nagsimbolo o kahulugan ni ining ikaapat nga gingharian ug kana giangkon gayud kana pasukin diha sa kasaysayan. So ang ikaapat nga gingharian nga nagpildi sa Grisya sa panahon nila ni Alexander the Great ug siyang upat ka mga general walay lain kundili ang gingharian sa Roma. Pasukin. Yes, salamat niya na nga pagpasabot, Pastor. Ato kining nganlan mga kapaglaom, mga higala ang mga tao nga na-involved, Yes. karakter o ang panahon nga sa diin kini nahitabo tungod kay aron kini sa pagpahibalo mga higala igsuon nga ang gisulti ni Daniel sa panahon ni Daniel ang sa chapter 2 wala pa toy mga individual nga mga ngalan. Yes. Bisan gani sa kang Alexander the Great nga siya man to ang giila nga sa lain nga kapitulo sa Daniel nga mao ang kandi nga naay sungay diya sa taliwala sa iyahang mga mata o siyang agtangan siya ang girepresentaran sa sungay nga o sa kabuok, no. Way ginganlan pa sa Biblia. Pero doon na mga simbolo nga nagbarog nga unya mahitabo ni ang kasaysayan humanas panahon ni Daniel mamatay na siya naagi mga sumbanan nga nahitabo gayod. Yes. Asa nato sutaon sumala sa Biblia ug mao kini mga higalayson manungdanon nga atong ginganlan ang mga tuig og kapanahonan nga humana ang panahon ni Daniel gikan sa kang Alexander the Great wala Yes. naman si Daniel patay naman si Daniel, no. Og gisulti ganina ni Pastor kining katumanan nga mapildi usab ang Grisya. Nganong niingon nga mapildi ang Grisya kay sa damgo manggod ni Hari Nabucodonosor doon na pa'y katapusan nga imahe, Yes. nga doon na pa'y bato, no? So, wa man nahuman pa ang kasaysayan, kay naapamanta sa paa. Ug nahitabo gyud sab nga kining panahon sa paghari sa mga Romanhon nga sumala sa Daniel nga katong paa gisimbolahan og puthaw sa panahon usab sa mga Romanhon nga mga paghari ang ilahang mga gamit igugubat kasagaran nahimo og mga puthaw, mga Iron Age, no. Yes. Nga ang ilahang mga taming, ang ilahang mga helmet nga igugubat nahimo na gyud sa kasagaran og mga puthaw. Yes. Do nga sa bili, sa value sa klase sa metal ubos siya ikumpara sa bulawan, silver o bronze. Yes. Pero ang iya usab nga kalig-on Lig-on po. siya ikumpara niining nagtulo ka naguna nga mga metal o mga ginharian. Nga gani sa tanan nga mga ginharian ikumpara sa babaw nga mga ginharian nga naguna, siya ang pinakadugay og panahon nga milanat ang iyahang nga paghari. Yes. Nga dinhi na ng panahon ng mga kapaglaom nga si Ginoong Hesus usab gipakatao na Yes. panahon sa mga Caesars. Yes. Badawi mga kapaglaom kung mayon ka og Caesar dili na nila ngalan. Mao kana ang ilaha ngalan kung sa ato pa sa Pilipinas presidente Title. sa ilaha title na mao nang Caesar, mao nang Julius Caesar. Dili Yes. niya na apelyido ang Caesar kun og ngalan niya ang Julius. So sa ato pa na presidente Caesar, Yes. no. So sa ilaha mga Caesars. So mao kining panahon ng mga kapaglaom nahitabo nga nalupig usab sa paghari sa mga Caesars ang Grisya tungod kay nahuyang man ang ginharian sa Grisyanhon sa diha nga namatay na si Alexander the Great, iyang gipamilin ang upat ka bahin sa ginharian ngadto kang Antigonus, kang Cassander, kang Ptolemy ug kang Seleucus. Apan sa gihapon napakya sila kawa man sila nagkahiusa og gilupig sila og gihisgutan ni Pastor ganina nga mao na kini naa na kita mga kapaglaom niadto sa kasaysayan nga ang nihari sa tibuok kalibutan mausab ang panggobyerno sa Roma. Roma. Yes. Og karon
sumala pa sa usa ka manunulat sa kasaysayan na pastor Yes. ni Gibbon, no, sa iyahang basahon nga Decline and Fall of the Roman Empire. Isa nga Yes. nagahingala ni ining ginghariana nga nagbahin-bahin. Yes. Ato ang nga nahibalan diya sa damgon ni Daniel nga human sa paa doon na pa'y tiil. Yes. Nga nagpasabot nga dili gyud mulungtad ngadto sa hangtod sab ang paghari sa Roma sama sa nangahitabo sa unang mga ginharian nga nag-una niya. Og girepresentaran usab og ginharian ang matag tudlo niini diha sa tiilan. Kay Yes. hari, ginharian og kapanahonan nga diin ang maong ginharian og hari naghari. Now, diri pastor, diri sa atong tamdanan numero 12, makita nato ang girepresentaran sa mga tudlo Yes. sa tiil. Og doon na sab nga ngalan niini nga kaniadto karaang pangan niini sa mga dapit. Yes. No? Og unsa ni gani mga ngalan pastor nga ato ang Yes. maisgutan diha? Nangingon din niini atong makita ang mga gingharian sa Roma, ang pagkabahin-bahin niini kay sumala sa kasaysayan pastor, Yes, kay pastor. sa imahin, ang tiil manggod igsoon mura siya nagpatak-patak ba. Dunay sagol diha ang iron o kining lapyutang kulonon o lapukon. So, ang gingharian sa Roma wala na maggiusa pastor. Yes. Dunay mga tao, mga gingharian nga naglangkob og mga leaders nila nga dili mo makik-alayon. So mauna nga kini nga mga lugar atong makita kini sa kasaysayan ug kini naad ni kung naamoy mga Google din ha, mga kapaglaom or sa kasaysayan world history, pwede ninyo nga sundan nato ang atong pagtuon kay base man kini sa kasaysayan. Ingon dinhi dunay gitawag nga decline and fall of the Roman Empire. So giunsa ang lumpag o kung nagpagkabahin-bahin ang Romanhon, kini nagahinganlan ni ining mga gingharian nga nagkabahin-bahin. Una, kining gitawag Visigoths. Kining Visigoths mo kini ang usa sa mga nasod nga kabahin diha sa Europe o Roman, sa Europa. O kining Burgundians and Suebi, Vandals, Ostrogoths, Heruli, Franks, Saxons, Lombards o Alemanni. Sumao kini ang napulo ka mga nasod og ang pito niini nahimong moderno nga mga nasod sa Europa. Kay doon na may tulo pastor Kim sa propesiya nga giibot kini siya. Kay dili man makig-alayon. Ngadto sa gitawag igsuon nga gamhanan nga pagdumala sa Roma. Gani sa sunod nito pagtuon ni pastor na ay gitawag pagyud nga ngilngig sa kasaysayan katang gitawag Little Horn. Gamay nga sungay nga mo gitib, mutubo diha niini nga gingharian pasukin. So, naa dinhi igsuon ang kining pito niini nahimong mga moderno sa Europa nga mga nasod. Samtang ang Heruli, Vandals ug Ostrogoths nawala kini pinaagi sa gahom sa gamay nga sungay sa Daniel 7 o kini matin-awan kita niini sa atong mga dugang unyang pagtuon mga kapaglaom. Yes, Pastor Ken. Yes, salamat yan na Pastor gihisgutan no nga ang mauusab nga mga tudlo nga gihisgutan sa tiilan ni sa maong larawan nagsimbolo usab siya sa mga ginharian. Yes. O nga niadtong panahon ng mga higala mga kapaglaom ang paghari sa Roma wala usab siya milungtad hangtod sa karong panahon na. No? O nga nahitabo gayud nga nalupig og naluya ang panghari sa Babylonia sa Roma og nga nabahin-bahin siya nga mao na kinigisgutan ganina ni pastor didto sa dapit nga manaymutangan sa Europa. Yes. O nga naa na sa karon kining maong mga dapita nga mga moderno nga dapit didto sa Europe. O gani matingala ka nga giingon da manggod sa Daniel 2 nga kining yuta o puthaw dili sila magkahiusa. O gani natay mga kaila pastor nga nakahimo sila sa bisita dito sa Europe sa ilang mga paglaag-laag nga ila gid ang naobserbar nga bisan pa tuod og usa ni sila ka
murag maorang mga kaliwatana, pero nagkalain-lain usab ang ilahang presidente o ilahang mga hari. O gawas pa, dili isab man nag-usa ang ilahang kwarta o ilahang currency. Yes. No? Kay gani, sumala pa sa Biblia, dili gyud sila magkahiusa. Gani daghan ang mga tao pastor nga may testing or may suway sa pag-usa ni ini nga maong mga ginharian. Yes. Mabasa na to diha sa 13 na to nga tamdanan nga sanglit ang imong nakita nga mga puthaw gisagulan man sa yutang kolonon, sila magsagol sa ilahang kaugalingon uban sa kaliwatan sa katawhan apan sila dili makatapot sa usag-usa sama sa puthaw nga dili man mosagol sa yutang kolonon. O kinsa man ni nga mga tao ang misuway sa paghiusa sa tibuok Europa ni adtong panahon na mga higalaigsoon. Pipila ni ilan ni ini nga misuway mao si Charlemagne o si Charlemagne. Yes. Nya si Charles V, si Louis the 15, yes. para 16. Yes. O si Napoleon Bonaparte, si Wilhelm Kaiser o si Adolf Hitler nga mooy sikat kaayo nga ngan kung magisgot kag dista mga kapaglaom. Yes. Nga gani may resulta kini sa daghan nga minilyon nga kinabuhi nga nakalas ilabi na sa mga Hudiyo. Yes. Wala na gyud magkahiusa, Pastor Kev. Mao mga tinuod ka na pastor nga wala gihapon nagmalampuson ang maong pagtinguha o gani gihimo nila usa niini paagi ang panagminyo sa ilahang mga royal nga mga kaliwatan gikan sa lain nga nasod ngadto sa laing nasod nga mga royal nga mga pamilya, mga prinsesa o mga prinsipe apan sa gihapon may resulta ra sa gihapon og dili pa naghiusa sa tibuok nga niining na pito ka mga ginharian o nasod sa Europa. Nga nagpasabot mga kapaglaom nga dili gayod mapakyas ang gisulti sa kasaysayan may tungod nining Daniel 2 nga mahitabo gayod kay tinuod gayod og sumala pa diha sa 44-45 ningon sa diha nga ang damgo matuod. Yes. O ang kalugan ini og dili kaduha-duhaan og sa babaw niini sa 45 gingon sa nga ang dako nga Dios nagpahibalo sa hari sa mga butang nga manghitabo sa kaulahian. Yes. So kini karon ang gihisgutan gikan sa panahon ni Alexander the Great kay patay naman bisan pa gani si Nebuchadnezzar wa na sa kaabot kay namatay naman sa pagkapildi sa iyang ginharian gilupig ni Darius o ni Cyrus. Pero ingon sa Ginoo gikod pas panahon ni buhi pa si Nebuchadnezzar nga kini ang gipadayag kanimo mga butang nga mahitabo sa kaulahian. Yes. Og nahumanas panahon ni Nebuchadnezzar hinahinay nga nahitabo sa kasaysayan og natuman mga higsuon mga kapaglaom kung unsa na ang kasaysayan matuki man nato na sa mga international library or national library ang kasaysayan nga nahitabo sa kalibutan nga kinsa ang mga ginharian o mga hari nga mihari sa tibuok kalibutan sumala sa kasaysayan. Sawa pa ang kasaysayan mga kapaglaom gisaysay na daan sa Ginoo unsay mahitabo. Pingadto kang Daniel og sa nahitabo na kini ato makita nga nihaom sa balaang kasulatan ang kasaysayan. Dili nga ang Biblia atong gipahaom sa kasaysayan. Kay nag-una man ang kasaysayan nga gisulti na sa Ginoo og unya nahitabo ang hingpit nga katumanan nini sa palabuton humana ang panahon ni bisan pa humana ang panahon ni Daniel. Now, do na pay bahin ni ini pastor nga sa diin wala pa nato matun-i no human sa tiil sumala pa sa damgo sa hari nga gipadayag ngadto kang Daniel ang kahulugan do na pay bato no ug ang bato mga higala mga kapaglaom gisgutan sa maong basahon sa Daniel sumala pa diha og sa maong mga adlaw ni anang mga haria ang Dios sa langit magatukod usa ka ginharian nga dili
gayod malumpag. Ni ang gahom ni ana mahibilin sa lain nga katawan, dili na tao ang tagaan og piyalan og paggahom. Kundi apan kini magadugmok og magaut-ut ni ining tanan nga mga ginharian og kini mulungtad sa walay katapusan. Sanglit ingon sa imong nakita nga gikan sa usa ka bukid gisapsap nga walay kamot ang usa ka bato og nga kini nagadugmok sa puthaw, sa tumbaga, sa yutang kolonon o sa salapi, sa bulawan o ang dako nga Dios matingingan na nagpahibalo sa mga hari sa mga butang mangitabo sa kaluyan og ang dumgo matuod ang kalugan nini dili kaduha-duhaan. Yes. Adunay bato. Human pastor nga diri sa tiilan kung magtuon ka sa geography nga sa diin kining mga ginharian o nasod ang mga Germany kanang ang France, Yes. no, kining mga dapita karon nga naa diha sa Europa mga kapaglaom mga igsoon naa nasab kita din sa Pilipinas. Bud pasabot mga kapaglaom wa pa man mangandi ang Pilipinas kaniadto pero atong nasabtan nga sa panahon nga mulungtad na ni nga mga ginharian kining 7 ka mga ginharian sa napulo ka mga ginharian diha sa tiilan nagpasabot sab nga naa nataan ang naa na puding dapita. So sa ato pa mga kapaglaom nga naa naman ni mga dapita ron dito sa Europa, naa na sa karon diri sa kalibutan, Pilipinas, buhi na pasabta kita mga tao, nagpasabot nga kita karon naa na ta sa katapusan nga bahin sa dako nga imahe kung magisgot ka og kasaysayan nga gisulti ng daan. So ang wa pa nahitabo nga kasaysayan gisulti sa Ginoo karon mao na ang katumanan og naa na kita mga kapaglaom mga higala sa katapusan nga bahin sa maong dako nga imahe nga mao ang tiilan. Yes. Kung atong tan-awon pasukem, ang Dios mo himo siya og iyahang gitawag siya do nagyugingarian ang Ginoo pasukem. Kay sa previous man god imo makita gikan kang King Nebuchadnezzar sa gingarian sa Babylonia ang nagsugod pasukem is gingarian, di ba? So human kang King Nebuchadnezzar sa gingarian sa Babylonia, miabot ang gingarian sa Medo-Persia. Sunod ang gingarian sa Grisya ug ang ikaapat ug katapusan ang gingarian sa Roma. Wala kini mulugtad pasukin. Nagkabahin-bahin kini sumala sa propesiya ug nindot ang gibasa ganihan ni pasukim sa Daniel 2:44 ngadto sa 45 nga ug sa mga adlaw ni anang mga haria ang Dios sa langit magatukod sa usa ka gingarian nga dili nagayod malumpag. Muni pinakanindot pasukin. Ug mao ni atong gipaabot mga kapaglaom nga ang Dios mutukod or magatukod siya sa iyang gingarian nga dili nagayod malumpag pa. Ug mao kana ang bato katong ingon ni pasukin diha sa kasaysayan sa balang kasulatan nga gikan sa bukid ug unya muhapak gyud ngadto sa imahin nga didto gyud mupunting sa tiil nga katong kabahin-bahin ug mabungkag ang tanan ug mahimo kining dako nga gingharian and that would be the kingdom of Jesus Christ. Pastor. Yes, mao kana og nindot kay mga kapaglaom ang pagtuon ining tagna sa Daniel to. Kining bahin sa bato mga kapaglaom aduna daghan nga pangsabot o panguna-una nga kuno kini nga bato nga milapdos sa maong ginharian mga imahe kuno pundok ni sa tinuhan. Nga may kuyana puno o iglesia nga sila may lukob sa tibuok kalibutan. Kung atong tunan mga igala igsuon, diha pa lang sa pagisgot sa kalahian sa imahe og sa bato, kining tanan klase nga pangulo gikan sa ulo ngadto sa tiil, temporaryo ang iyang kinaiyahan. Yes. Iyang nature. No? O nangabungkag silang tanan. O nga kining bato ang iyang kinaiyahan dili temporary. Yes. Dili temporaryo. O gisgutan ganina nga walay kamot nga tawhanon nga nagpasiugda nga mihupot ni ining maong bato.
nga milapdos diha sa tilan. Sa ato Yes. pa dili siya nahimo pinaagi og pundok sa tawo. Yes. No? Wala siya nagbase sa intervention sa tao nga sa diin nahimo kining bato. Kundi nagikan gid siya mismo gikan sa langit, no? Sumala pa diri ning kuan maong mabasahon nga kini mulungtad sa walay katapusan sanglit sa imong nakita nga gikan sa bukid gisapsap nga walay kamot, no? O nga ang usa ka bato o nga kini nagdugmok sa puta o sa uban pa nga mga giila nga mga ginharian girepresentaran og mga mili nga mga bato. Ato nga hibaloon mga higala igsuon nga kining langit nun nga kinaiyahan, no? Dios nun nga kinaiyahan sa maong ginharian, dili kini dili na kini dominaran og tao or pangulo sa tinuhan. Kundili sumala niining maong basahon nga ang Dios na mao ang muhari o magatukod mismo. Tingano man ang tanan nga paghari mga higala igsuon kung tawhanon nga pangulo ang gika butang diha, subject man gyud gihapon siya nga motapos ra gihapon ang iyahang paghari, ang iyahang pagpangulo. Og nga kini karon wa na may laing sumpay niini, pastor. Yes. Kanina lang mangyud ang bato nga midugmok og kini mahitabo sa panahon ni ining maong mga ginhariana. O kano saman ni karon ang Babylonia mo naman aron ang Iraq. Yes. No, nga presente gihapon. No? O nga apil na diha ang Median o Persian, ang Gresya, no? O ang Roma. Nana na karon galungtad na nga maong dapit. Yes. O kaning Europa apil na ni atong panahon. Og niining mga panahon na sa mga nasod og mga hari o ginharian mao kining panahon na nga diri na sa ilan nga unya ang maong bato unsa kuno mo lapdos og mo pulpog og mo tapos niining tanang tawhanon nga paghari kay ang Dios na muhari sa tibuok kalibutan. Og mao kini ang pagpadayag ni Hesus sa ikaduha. Gani pastor adunay mga pipila ka mga teksto gani nagpamatuod nga ang bato nagsimbolo kanikang Ginoong Hesus. Na diha sa unang Korinto 10:14 mga kapaglaom taga-ala nato og mubo nga pagbasa. Sumala pa sa unang Korinto 10:14 kinsa man ni ang bato kay naa magrepresentaran ang ulo, ang hari si Nebukadnesar. Nya dunay tuig nga siya naghari pero dili nilungtad ngadto sa way katapusan ang iyang paghari. So mausab kini ang kinayahan sa bato. Kay ginharian man sab sa gihapon dunay hari og ato sang hibaloon kon hangtod kanu sa ang iyang paghari. Sumala sa diri sa unang Korinto 10:14 nagkanayon mga kapaglaom. Nga mao kini nga mao man usab nga bato nga nagpainom kanila sa mga Israelahanon kaniadto sa panahon sa kamingawan mao man usab siya nga gitawag og bato. Or rock or pitra nga sa diin siya kini ang nagrefer kang Kristo. So mao kini mga kapaglaob nga di ay sumala pa sa Biblia kining bato nga girepresentaran nga mulapdos nga walay kamot nga gikan nagsapsap nga sa maong ginhari sa maong larawan o maginharian nagrepresentar kang Ginoong Hesus nga siya na ang muhari o kay kinahanglan na may ginharian. Nay hari pero ang tagal sa iyang paghari wala na tagal. Ngadto na sa walay katapusan. Pastor. Yes, tinuod na Pastor Kem katong imong gibasa ganiha sa Korinto katubito kang Moses nga nagbagulbol ang mga tao dito. Unya ingon sa Ginoo, Moses duula lang ang bato. Unya pakigsultihi kay mugawas ra ang tubig. Apan sa kalagot ni Moses kasi bagulbol ang mga katawhan sa Israel, gilapdosa niya kaduha og kato nga bato mang kapaglaom nagrepresentar Pastor Kem sa kang Ginoong Hesus. Og tukma sa gibasa nato dinhi sa kasaysayan nga katong bato nga gikan sa bukid gingharian kadto ni Ginoong Hesus nga walay lain nga makabungkag o himo ni ining tanan Pastor Kem
nga muhimo siya iyang gingarian kay kini gisaad man sa Ginoo. Iya usad sa balaang kasulatan nga ang Dios muhimo gyud siya iyang gingarian. Ug kini nga gingarian wala nay katapusan. Atong basahon pasukim diha sa ingon dinhi sa pagtapos nini hinumdumi ang damgo matuod ug ang kahulugan ni ana dili kaduha-duhaan. Hapit na kita moabot sa kinatumyan sa atong kasaysayan. Aron kita mahimong kabahin sa gingarian ni Kristo, kinahanglan atong ibutang si Kristo sa atong kasing-kasing. Kay si Jesus miingon diha sa Juan 3 versikulo 3 nga nagkanayon siya, gawas kun ang tao igaanak pag-usab, dili siya makakita sa gingarian sa Dios. So sa katapusang bahin ang atong himuon mga kapaglaom aron kita mahimong kabahin sa gingarian sa Ginoo, dunay gitawag pagpakataw ug pag-usab sa atong kaugalingon aron maandam kita nga mahimo kitang kabahin unya sa gingarian sa Ginoo. Pastor. Daghang salamat, Pastor. Mga kapaglaom, ato nga natun-an nga ang kasaysayan butang kini nga nahitabo dili tungod kay sulagma lamang. Yes. Nahitabo kini tungod kay ang Ginoo aduna siya'y direksyon niining tanan nato nga paglungtad niining kalibutan. Ug dili gayod pakyas ang iyahang mga pulo mga igalaigsuon o kining kasaysayan nga aniya talitapos na mga igsuon motapos yun kini apan musugod sa matag katapusan adunay bag-ong pagsugod o kana nga pagsugod na sa eternidad nga mao na ang pagbalik ni Kristo. Atong gipasalamatan ang Ginoo mga kapaglaom ining panahon sa atong pagtuon nga nahimo ug gidayeg nato siya niining lamdag sa atong kinabuhi niining mangitngit nga kalibutan nga ang tagna mo'y atong suga nga sidin kita masayod nganong nahitabo kini sa kasaysayan og karon og asa na ta og usa na lang atong gipabot mga kapaglaom mao ang bato nga mao ang pagpadayag ni Ginoong Hesus. Yes. Pastor, aduna ba kay panapos ng mga pulong sa di pa ta motakop? Dalaygon ang Ginoo mga kapaglaom muna ang atong pagpanapos ingon dinha nga ang tagna matuod gayod ug kini sure gayod nga may tabo pasukin. Dili kaduha-duhaan. Yes. Daghang salamat mga kapaglaom ato nga takopon ang atong pagtuon karon uban sa pagdayeg sa Ginoo pinaagi sa pagampo. Magampo kita. Daghang salamat Ginoong Dios na human ang pagtuon ining kagabion og among gidayeg ikaw niining giya kanamo nga nagtinguha sa pagkibalo sa imong kabubuton nga naa imong kabubuton ana imong mga plano. Yes, Father. Diha sa mga tagna o nga sa diin kami usab masayod unsa ano pagkinabuhi nining kasamtangan kinabuhi ug unsa ang among palaboton. Salamat sa imong giya kanamo panalangin ni among kapaglaom karon kini among giampo sa ngalan ni Hesus nga manluwas. Amen. Daghang salamat sa ato ang nahimo na usab nga malampuson nga pagtuon mga kapaglaom uban kaninyo dinhi sa mga sugilon sa pulong sa Dios. Palihog i-share, like and comment ining ato nga video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify kita sa sunod na pod nato nga mga episodes. I-click like and follow nini atong page Hope Channel Central Philippines. Kuyog na punta sa sunod episode matag Domingo alas 6 hangtod alas 7 sa gabi ug ang replace niini matag Miyerkules sa maora gihapon nga oras diri sa Hope Channel Central Philippines. Ining atong pinangga nga tulumanon, Pulong sa kinabuhi.